guys, welcome to my YouTube channel, and for today's video guys, sudluan ta mo unsaon pagpasinaw sa dahon sa atong mga bulak. Di ba sada kay mga picture nga atong kakakita sa Google or sa Facebook, mga sinaw kayo. So here it goes. So egg white, sobra din sa among ginalutuan guys, and cotton. So, ano na to siya guys. Atong kuha ng cotton. Ito yung pagkahuman. Atong ipahid sa dahon. So, ano na siya guys. Ano na siya. Diba, nagsinaw na siya guys. Muna yung technique. Kung watay kapalit uon sa manadiha nga gamiton para masinaw ang dahon sa atong mga bulak. Para tsada kay siya lantawon. So this is one of my prayer plant. Haman iyang cellphone. Wala man siya cellphone. So look at that guys. Ano na siya guys. Patay. Ano na siya. So, sinaw na pa siya guys. Diba? Mga sobra kaya niya akong ginagamit guys. Apa man dahil mong papaton? Ay, napahulat. Ano na adto? Ay, ipadulo sabi. So, anao na siya guys. Diba guys, sino na kaayo? Mahira siya guys. Only egg white. Kana ako magluto mo og itlog din. Kanang basiyo sa itlog di inyong gagamiton ang egg white, ipahid diha para masinaw pud ng Sino kayo? mga bulak. Diba? Naura na siya. Sinaw na kay siya guys. So, Sino kayo? inig picture ana guys. Wow, grabe na nakasinaw. So, di ba? Sinaw na kay siya guys. So, here's another one guys. We try this one. So, ako naman na siyang gikuanan guys. Ito una. Pero sinaw lagi po siya. Malubat naman sa nagdali. Masarap ang gamiton.